DXDC Radyoman Report. Mas gi-intensify ang kampanya kontra illegal nga droga sa area of responsibility sa police station. Din sunod-sunod usab nga bypass operation. Din laing usa ka 23 anyos nga ulitaw ang nadakpan sa bypass operation malampos na palitan og 15 grams with the street market value nga 2,400 pesos ka kantidad sa shabu. Ang suspect na ilang usa ka Leo John Hernado Pichon alias Janjan, 23 anyos ug residente sa village barangay sa ning siyudad sa Davao. Sa interview sa Nexis Armen Davao nga pulis sa Major J. Cagulis, Station Commander sa police station nga dugay na sab kining ginapanid-an sa kapulisan ang suspect o napalitan kini og illegal nga droga or test buy ni adtong milabayng bulan. Sige ni Gulis nga kini nga suspect nagabaligya og illegal drugs sa area sa PNP. Din kagahapon malampuson usab kini nadakpan sa mga otoridad. Din karong adlaw pasakahan kini og kasong kalapasan sa RNN 165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 batok sa dinakpan. Dugang mensahe ni Pulis sa Major Jack Gulis, mga pahimangno ngadto sa mga ginikanan. Ano talaga natin no, sa illegal drugs na awareness, kinanglan talaga yung pag-guide ng mga magulang. Mismong dapat sa bahay, dinidiscuss yan siya para ang mga bata natin na hindi talaga dyan na the best prevention talaga is huwag talaga tikman yung droga para hindi talaga sila ma-addict o ma-involve pa sa ibang mga gawa. Gikan sa Sasa Police Station kasama mo sa balita og serbisyo publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years. Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.